Daw dia nakabak daw. Kasi sa nag-order ka. Wala. Order din taon oy. Kung sa imo man nakapangalan good ma'am. Nya dili pa ni pwede cancel ma'am kay no cancellation ni siyang item. Kasi nakalimot ka ma'am ha nga na kay order. Wala ko na order na sir oy. Pwede man mo Ito dai. Na shopping. Ay tapi din na po. Daningil mas ko wa man ko nag-order. Wala ka nag-order ka. Wala ka pangalan ka na nag-shopping yan natin. Ambot lang kaya nagbangbuwang ana. Gusto ko may ko dai maningil din tapi. Digos Flower Shop, delivering happiness. Hello ma'am, may buntag. Ikaw si Sulpicia Gyuson? Delivery og Shopee para sa imuha. Sapi? Sa mga ana sir. Wala pod may kabalo ma'am kay nakabox man eh. Tapos diri lang daw kao ng bayad ani. Len, sapi daw ninyo pao ng bayan. 28 man eh kape ma'am. 2820. Daw dia nakabak daw. Kasi sa nag-order ka. Wala. Order din taon oy. Kung sa imuha man nakapangalan good ma'am. Nya ang address Baklayon Malalag. Nya pero sa meron na itabok ma'am nga sa imuha man nakapangalan eh. Nya dili pa ni pwede cancel ma'am kay no cancellation ni siyang item. Wala ko, wala ko na mag-order ka na. Wala kay cellphone ma'am. Pero po kung mag-order ana. Basig na yung mga bata nagahilabot. Basig nakalimot ka ma'am ha nga na kay order. Wala ko na order na sir oy. Pwede man mo 2820 sir. 2820. Wala lagi dyan. Wala. Wala na lagi ipahog na na. Wala lagi ipahog na na. Tanya oy. Basig na kay inipitan ha ma'am. Waa lang sana. Hello, dai. Na shopping. Ay, tapi din na po. Daningil mas ko wa man ko nag-order. Oh, daw tao man naron. Oh, nya nag-order ko dako ana mo ko order. Nah, wa di kino ko dito kami jud. Oy, nya kita man nagdulo na. Ambot lang kaya nagbangbuwang ana. Gusto ko may ko dai maningil din tapi mga dik paningil balik. Pagid ko nag-order ana. Pwede man mo i-check sa ma'am tanawon sa nato. Wala gawa man ko order ana. Tanawon sa dito ka. Tanawa. Ali, apil ka tanaw. Oy, patanaw daw niya. Oy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Hindi lang. Surprise! Happy birthday, Ay, ma'am! pila ka birthday daw. Happy birthday, ma'am! Unya, nanakay pang bayad sa kuha sa Shopee, ha? So, ma'am, mayong buntag sa tanan. Before day may magsugod, ma'am, magpaila-ila sa amin. So, kami ay ang EM Digos Flower Shop. Ug ma'am, namin diri karon para ihatod ning sorpresa para sa imuhang ika 66th birthday. So ma'am, kay birthday man nimo, kantahan ka na mo pag-usap og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So ma'am, happy birthday. Pag-wish usa ma'am, tapos tayo pa ang kandila, hindi guman og wish. Ang akong iwis sa nag-aanig nga mayong panglawas ikot na kong mga pamilya o magmaayo na unta nga mong mga kamuyo na wala na mga kasamo. Yehey! Happy birthday ma'am!
So ma'am, isa imuhang hinala nga nag-surprise sa imuha. Di ko kay Balong kita na anak ko. Ha? Sa imong mga anak, o din kayo nadudahan? Akong mga anak lang. So ma'am, na sila'y message para sa imuha. Ako ang basahon ha. Ma'am, ingon nila, happy birthday mama. Akong wish sa imong birthday, tagaan pa ka og taas nga kinabuhi, kauban namo. Ug sa imong apo, nga permi na ka magmalipayon sa imong birthday. Nga wala na una-unaon nga problema. Ma, dili namo ginasulti nimo, pero pinangga kayo ka namo. Mahal kayo ka namo. Ikaw ang pinaka the best mother ay ining kalibutana. Again, happy birthday ma. Salamat. So, maupay lang ang message ma. Dahil ko na sa mama. Happy birthday ma. Bisan kabalo jud ka kung sa kana mo pinangga. Oh, kamo din mo, ha? Nasa ko na. Ako sa Ginoo nga tagaan ko kay taas nga kinabuhi kauban namo sa imo. Salamat sa akong mga anak. Sulti na ko ni mo niya, ma, happy birthday ma, niya, punta, maunga, daan. Ato yung bahinon sa parehas-parehas yun, mo ni mo dre, mo po na kuha dre. Wala to, happy birthday. So sayang akong itakuan nga unta kami nahabilin gamay nam lang may magsuon at tagat kami taas ng kinabuhi sa Ginoo. Daghan kay salamat nga makaabot kami sa daghan pagtutuigan. Mao lang na. Pasulti nimo sa imuhang pamilya nga ilaha kang gi-surprise karon. Bawa ko may bawa parte ko na ko ana na kay bawa ko kay Balong. Ay, ako lang kita dyan. Daghan kay pasalamat ko sa anak. Ida pa kong gitagaan yung tawag kalipay. Kuan nga, pasalamat ko kung mga anak sir. Sir, kasalman ako. Yung dali na kong pangidaro, sila wagin mabata ilang pagmahal ko Kato lang? Tulang sir. Okay ma'am, once again, happy birthday. Na kay 12,000 ma'am ha. Ni-request ba sila ma'am nga pasayawon daw ka. Ha? Sige na. Ubane si ma'am. Sige na, tayo. Tayo. Okay. Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flower Shop lang doula, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, ang Digos Flower Shop lang doon